Pa, walay bugas. Pag ukab na ko sa kaldero, unya. Pag ukab na ko sa butang na bugas, walay bugas. Ha? Hindi po bugas kayo. Parang ito ka. Hindi, makakaon lang. Pa! Kung mani mong kwarta, tag-sikwite utso man. Kitiotso? Oh. Ano na, hindi lang tamo pulit bugas oy. Kaya na ko, ngita takaon ron. Kita mo pulit bugas oy. Ah, mandabita. Basta mangita ta, kita di takaon ron. Ito suri yung gikan dari padung atong bukid. What? Doon sa marag. Alam nyo, ato? Basta makakita takaon, na ito tamo kaon, kita pulit bugas. Pinta, wakoy kapuno ng 50 oy. Sige, otso mo ka. Wakoy otso dari. Mangita takaon. Nakuyo tali. Layo, ano ni napita rin oy. Wag yung aso yun. Samtang pa, uy, naabtan yung pag-gawa na ni. Huwag mag-ipugaso. Kasi na yung mag-aso ron diha. Oh no! Pa, alis agad pa. Man, Nag-aso, awak. Awak. Ay, dakwa. Sorry. Kaputiri. gabon mo na. Aso na, awak. Ano ka ba? Ubay gini. Tanaw pa rin sin. Ano sin? Oh, na. Ubay gini kaon na kay dapat aso. Natunto na. Ito na to. Nice. Ito na to. Sagutom. Ari, unsa din na adira bay? Oh no! Atong tanan ng amang. Amang mo na. Yo. Palit ko. Wow! Ay. Ay, bahala ko kami. Kurang hasti ho gaya. Buligid, hinahin nila na buligid. Libreng pamahaw. Terus na sunod na. Soga. Kuisan ko ano ya? What? Ikaw may gusto ko. Anong ako nga na may upang Mag-alok cute tagal. Dilagin ko kay wala ko'y gusto. Si Papa, hubog siguro ni. Si Nagulidhurs. Pa! Pa! Uy, Naman, may tatag ko ang mabugas para panihapon. bugas. Buto na kayo. Pati panihapon, ano eh. Si Quintar mo yung kwarta, tunga sa kilo ng palita kay. Si tumaas kilo eh. Tunga ng palita eh. Aw! Di na lang gihapon ta mo palit o bugas. Lunoy, kay mahal lagi bugas. Sa wala sa ron, alas 4 pa maron. Oh, Ngita pa ta basig na yung gasulain ron. Basig na yung gasulain, ngita ta basig na yung kumbira sa lunain. Gago! Gasto kayo eh. uy. Ha? Ngita sa taglayan na. Dada itong back up kay. Asa itong mga back up na to? Oh my God! Ana ni Papa, oy, asa naman tani pa, libo naman kini. Kakaram kagagi. Naalagi ni Bakas lagi ron lagi. Saag naman tani. Ano, naipulayo. Oh, saag, oy. Oh. Nga naman kadarapa. Tanawa, naidana, tanawa. Kanidana, padung ni dito. Tanawa rin, na lagi pala rin. Imo pa wala. Tanawa. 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 Hey. Patay tani. Kini ka uron.
Okay, tani ko lang ko. Lagi ka asul lagi, tanawa, pana. Tanawa, tanawa. Kasi kailan na nato. Atong dulo na. Kasi kailan na to, atong dulo na. Siya raw ako nailahan ng mga tawana. Doon na ito suway. Pasig natin nailahan na rin dong. Perte buang, oy. Ma. Matay, medyo maipit kita ni. Kita gay diri. Goy, nanunog. Bye, James! Bye, James! Isa ba, di ba, James? Kami? Kami? Kami, di ba? Bet. Creator. Mapansay mata may trip nga. Ya, tawo ni tamo di ay. Ora matag kuya. Ay ba? Mo tamo. Kaya na ma. Mapil ka sa inyong vlog ani ba. Hibawan tas tengah tao ani ba. Kurang hasti ho gaya. प्रश्न सोध्नु न Ang, oy. Gutom naman ko, oy. Hapon na, oy. Likado ba daw to bay? Oh, no! Mag-abot ang init ang Ihawin gini mo. Ano? Pa, pwede yung tagbugas ba kay para lungagon ako para panihapon. Yung mga unat na. Ay bukas para panihapon sa tao ka Jeriloy. Alas 4 pa kita ni kaon ganiya. Naniog to ta alas 11. Namista ta dito sa Maraw. Nya, human merdita alas 4 nya mo palit sa kabugas. Kupay mo palit ka great horse dito. Yes. Palit ka to readers to 120. Palit ka readers to 120. To. Readers 120.